6:30. Sa magandang kapag ni. Nako. Katulas. Sa mga nalate. Shoutout sa mga nalito. Layo pa gyud. Tara, kita ko na miog. Good to Richard, oh. Yo, Richard. Uy. Tara, kay malaya sa daw sila. Dagko kasi nagbike. Tata. Woo. Nice view. Time check 5:52. Medyo na delay me kay naplatan ko. Ay nakaplat kay Bumbel. Unok ra si Bumbel. Bro, mas Richard, oh. Box. Grabe man na may pangapi. Oh. Kadua gyud na platan. Grabe kompleto man gyud. Tubangan og likod. Tara. Tara. Wala ko sundalo sa lubong. Aha. Time check 6:33. Hi. Sea level 93 meters. Para yung ano ba? Woohoo! Kanay sa bukid, oh. Anong ginamo saka? Yay! Init na! Ah. Pato naman siguro dapita. Asa yung dapit box? Asa yung dapit? Gabaw? Dilsor? Ha? Nalikod? Grabe Richard, eh. Tara, oh. Ang mga nabilin. Shoutout kay Master Richard. Asan na? Grabe. Tinanginita. Alas City yun. Wow, Master Box.
Parang isa oh. Mana siya? Oh. Ah. Init na? Init na yun? Basta gud. Ayo. Size Digos. Digo City. Ah, gamo gani size po. Digos City. Hi. 1 hour and 44 minutes. Moving time. Bayad eh. Hanggang ka ng kuhan. Tawagan ni Abirya. Time check 8:06. Pako na. Malungon. Parang kapoy naman ni Dayon dito. Pag makakaon na ba, kapoy na no? Kapoy na ipadyak pa sa magkaon. Terminal sa Digos. Hangin. Tara, let's. Sige magyaw-yaw. Uy, plata pang likod. Oh, padulong lang dito ba no? Kamuray pagbike. Na kam sa kayo ko. Picture ko. Happy kayo. Let's go. Oh, picture. Okay kayo. Grabe ka scam oh. Abot ko dire oh. Tama. Ha? Pwede mong itanggal ang kuwan eh. Mala, una rami. Damay na si Richard yung kabuang. Asang botelya mo, Chard? Tubig. Wala, iso lo. Oh, binog. Bili man ko akong gamay. 2 litro na yun dala. Game. Quarter to 9, siguro. Na 11 naman yung magsigara man may kaplatan. Huy. Habunoy na. Time check 8:53. Pagada Bridge. Kidlawan. Magkita. Kilometer. Kidlawan. Woohoo! 9:12, sulok ka.
Para ko glamour shots ha. Bukas ako coverage guys. Live coverage ni. Yawa gitu eh. Para ko glamour shots ba. Uy, gusto naman eh. Torto Jinsa no? Torto Kingston 2022. Dire man ang kuan di ba? Santa Maria. No, Santa Maria nga. Time check 9:33. Muna na pasaka di ba? So, ini sa tadire. Bugno eh. Bugno nga tubig. Turgi turid. Bro. Tara. Sige yung kananan dia ba? Yut kita loy kitong tulo. Lalu ng sarili. Tubig gani. Ano to sa mo? Lapad dong nik. Oh hoy, ta Master Richard. Okay ra kay sir. Sira ni. Ano? Okay na lang, kaya naman ta diri, alang mangulit ang kuan. Dili ba masukod. Ah, nabitaw ko nga, mo ni siya ang ride nga dala mahay. Adraw, si Kano. Picture kita dito gyud kay. Matibans ng gym. Oy, ang matibans ng gym mo. Laro kayo. My goodness. Goodness gracious, Marimar. Woo, yeah. Naman bang, para tagbas bang, kung may bus diri bang. Kita maka panan sa to ang Sa rasa na, alas 11, pa na. Tama jud mga alas 10 siguro na dito sa Kabaw. Pinde. Pinde. Kumandupad mo. Kamang ra gyud ba ako? Chill good chill. Diri pa lang gani wa na. Ora na ko. Kung ma-off ba? Ah. Dali ko na. Kapihan na mo na para dala kulba, di mo makatuban ng kulba jud kayo. Mahadlok mo piyo. Nako. Ano gusto somewhere nga so good na din yung kulpa doon dito. That time mo na dyan ni Bax sa kita siya sa bida gamay. Bagay kayo to. Nananeng, sugod na. Ang saka sa udto. Dagom lang one time. Ang? Ah. So? Ah. Nabiyan na gini mo lagi. Apa na, di mo ka mo wagol. Sa mo na, sukol. Siguro. Shoutout din na to si Jason. May gaya, medyo ka ni Uban ron. Tilaw ang takani oh, tinita. Okay, ang tag na survey na natin ni. Oo. Bita pag na survey bida. Sama to kadlok, balo na ka. Oh. Saka og ginani niya. Ang kalya ba? Oh, may hangin ba? Saka 6% na. Ah,
Grabe init. Kasada dito, saka dito. Uy, kataas. Ha. Pero nice check view. Time check 10:24. Magboy, 1 lane ra. Ah! Woo! Ay, dito ko, boss. Saka na po daw. Saka mo balik. Oo. Para malingaw daw tag sakto. Tara. Wait ha, sabit balik. Uy. Mga puntos oh. Okay na sir? Lagi ko box. Hindi mo ako mga Cheria. Không ka? .9 raman siya. Ini tajuk kayo. Nani parte namang inita. Tara sila. Dari district. Woohoo.
Grabe. Init kayo. Dito rin sa Sarangani o sa Davao del Sur. Welcome to Baindi City, sa Toyo. Lagi? Ah, Richardo? Ah, awat agad ni. Ano pa na dito? Ha? Tara, kakinsan. Yan naman. Tara, tari anong unahan. Yan naman. Sari Wala. taga. Pinuntahan lagi ko pila ka kilometro sa Dinsan diri. Napit sa Dinsan. So, Ah, di makaya eh. Ngao na taro niya muli na ta. diri ra dai city ka diri. Oh, mara niya itong trabaho diri. Ha? 76 kilometers. Napit. Oh, gikagbalay. Tuyok na lang. Sintay dos. Balay, sintay dos. Woo! Oh, na gid ni. Oh, na gid ni. Bravo. Oh, kanina ko ikot buta. Oh, kanina. Ah, katong bata. Narawa, buti gid sila oh. Nakauban dito, bro. Unahan. Marco. Woohoo! Ulit na may. Time check, 11:26. Mau yun. Karo pa nilandong wang, nga panawag na tawang. Woohoo! Ah, di picture ta. Ito na yung mga overlooking ba? Looking. Ah, nawag yun nilo. Banking daw, banking. Awad pa kalaw banking oh. Oh! Dira kay batang, dira. Woohoo! Oh. Kadi oh. Oh. Terus karo pa jud di landong, lamia sa landong oy. Panaog. Kara-kara naman tabak. Ano? Ano malangkuan. Ay, lagan. Ganina. Oh. May landong diha. Asa Ano na yung mga naong boys oh? Karon kay maubos na. Ayaw, Chad, ayaw, Chad. Ang bata pa ka. Nil, ayaw, Nil. Kaas yung. Minumdum pa tong mangima sa pero mas power tong sa mangima. Sa mo ko. Guntik mo, tulog mo. Ayun, Chad. Last yung picture. Last yung picture round. Dangan na ninyo tanan ha. Mayroon yung camera be. Okay, game. Pabilin mo rin sa kaan na mo balik. Ito. Tara. Tata, una mo. Iwit man ko. Una, basta box. Una yung paborito kayo ba? Ah, mag-una ra ko sugod niya. Pag nanamay clip mo, una ra ko sa inyo. Yan na to. Ah. Huh.
kabuang. Kabuang. Ano ba?
Kata? Nanyo, manok ka nito. Tara. Tara. Tara, natin nyo. Susi 22. Tara, kuha na ni. Kape na pod. Woohoo! Hindi tayo. Slope National High School. Kami nakasunod sa Pagada. Time check 12:41. Grabe kainit. Yun oh. Uy. Digos na jud. Sunod na Santa Cruz. Yan Toril. Saudi man siguro ni dire. Lago. Ala. Napa? Pero na ba ni Kwan? Potassium. Kau pa na siya ba? Kaya di makauhaw? Iya gitu Rud. Tara. Kalits. Bye-bye. Hindi na lang mo kayo magbasra ko. Ako na lang mo kayo magbasra ko. Ako ka na turno. Turno. Ikaw na ron. No? Ama dapat. Gigo, ano? Kasi ano, sige yung ano. Ano siya? Ah! Oh, landong. Ay, asa naman taon ng landong ini. Okay, time check. 2:53. Inukad na sa Terminal Santa Cruz. Ha, timbot na lang. Totoo na, darong na. Tulog. Huy. Hello Mr. Box. Tiso mo kay ka Mr. Box eh. Tiso mo kay ka sa katanan oy. Sunburn lang yan. Init kayo.
Puya lagi. Di ka gas 4. Uli, puta gas 4 ano eh. Kailan, mabitay nagsubo. Gani. Lima to dito. Asa? Oh. Ayo. Wala na. Oy, tara guys. Sign out na guys, signing out. Uhuy. Selamat. Shout out na may sa Shell, kay libre tubig, bugnaw pa dyan. Niya.